Ay, ka daddy. Baklan mo lang yan. Say hi na, say hi. Hi, daddy. Ay. Ang kamot ang kamot. Siro dyan ice cream. Oh? Bud-bud sa iya. Wow! Beo, crema de leche. Wow! Oh, tidi naman ni Inday. Turn on sleeper. Bata mahilig sa bulaw. Kinupaan niya na, oh. Oh. Bakla na dong. Bakla na dong. Bakagi si Regine Ball na damo-damo araw 5 kabilog yaging bakal. Dali di kayo nabungguan ka da. Dali ka. Babe. Na di kapuli na kami. Ano si Kuya ka pamahaw. Say good night kila. Good night, Daddy. Hello. Hello. Napaguntingan ni Mami iya buhok ko kay laba-laba. Pero gimbugkos ko lang kay dinagunan man ko magunting. Pero basi kuntingan ko ginaguro. Si Regine ato pa da Inday. Makatul. Ginbakla ko si Regine Bula, limagid siya kabilog, kay tag 10 pesos malang ang isa. Pakita kay daddy ko, kwarto na yung bulaw. Ang daw hampang, beach ball na balaho. Kay gusto-gusto yagid ball, halaya sininggit nga ball gid. Oh. Nga, pulo, alimas ni kabilog akong ibakal kay tag 10 pesos malang. Lipay man sakag. Sige na, good night na kay daddy. Good night.